manan sa kaawit. Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paglisan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eric. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, ta. Eric, Mo na'y tinuod, ta. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, ta. nga no malimot man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni Rick. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O Rick, oyab na ta. Salamat, ta. Sure ka ba, Eric? Uyab na ni Mustata. Oh, lagi ba? Hindi mo ka matuon mo na eh. Iyan na lagi kong gisugot. Ya, Tagaduda gyapon eh. yaya ko ni mo, good. Imo na lang. Nauyab sa tato. Ngiga ko ni mo, good. Kaluyan lang sa taon ba? Sige. Okay, tuon ako. Ya. Good luck sa inyong relasyon, ha? Rick, unsa man ning imong gitad-an ako? Nganong nanood man ta din eh? Ani na ako masuta kung tinuod ka ba yun nga nahigugman ako, ta. Eric, Hindi ba nakasagusto na kumita po? Mong, eko balibari ha. Ako ba? Pero di ba kung magabantay ninyo ni Tata nga magsigi og kuyog-kuyog? Hala na, unsam di buhaton sa nag-uyab ay. Anak mo ginaman nag-uyab, suroy-suroy ba? Kung maminyo naman niya, may maglison, may glaglaag. Labi na anak na, samot na. Bastang explain yun ni mo. Lagi, oy. Lagi. Bosa, banati nagmayo. Banatan dyan. Banati gigmayo. Bira gyud ba? Ha? Birahan dyan. Paano makakita na kasi mong liwat? Bay Mar. Nindot maguna ko makakita na kasi mong liwat, pay. ha? Magtipon? O ta, magtipon lang ta. Total, sakto naman sa edad ba? Oh, ikaw? Sige, pangita ka tong kapuyan. Kamo di ay ang gustong mo abang? Oo, ma'am. Ate Bel na lang. Ayaw na ng pagmam na ako. Ako sad si Eric, ma'am. Ate Bill. O kini si Tata akong kaipon. Hello, Te. Hello, Day. Dali, tanawa ninyo kung makauyon ba mo sa kwarto. Unya, unsa man, okay na mo? Okay ti, nindot ram di eh. Unya, kanus aman mo mapuyo din he. Ato na lang daw nandong. Aron pa din ta mo balhin ugma. Okay, sige. Ha? Imo ko paundahon sa kontrabaho? O day, di nilang ka sa ato day. Ikaw na layat piman ining atong gipuy-an. O ingon man sad sa akong mga gamit ba. Di kapoy na ba kay kung gikan nga mag-drive. Nya, labi na gyud kung daghan og guest ba. Kapoy na kayo. Oh, sige ko. Salamat day. Ay lang kalain ha. Nga paundangon ti kasi yung trabaho. Gusto mo sa gugo nga di ka mahago gud. Kay gusto ko nga makabato na tag-anak. Okay ra dong. Kaninot man sab kun may anak na ta. Mao. Salamat day. I love you. I love you to Eric. Recorded by X Thunder Gaming. Deta, di anak ko day.
Day! Uy, sirado man yung pultahan. Ayun kas tata. Dong, Eric. Nangita ka ni tata? Oh, oo, te. Nakakita ka ni tata, te. Sa'yo matong nilakaw, Dong. Ha? Dito ra ko sa kong amiga, uy. Magpaibaw, unta ka kung lakaw ka. Wa na lang ko magpahibaw nimo kay mo balik raman ko dayon. Ay, O sa pa, diha naman sa kusdool, good. Gilaay ra tingali na si tata sa inyong gipuy-an. Uy, unsa. Mao nga moadto gina siya sa iyang amiga. o tingali ba eh? Panakina. Aron na ikalingawan. Maulagi ba eh? Niya, unsaon nga. Wa pa man miha tagis ginuugod. Ani na lang. Ambo sa Ginoo og kumbate lagi mayo para magkaanak din mo. Ha? Aron doon ay kalingawan si tata? Si tata din sa mga gipuyan. Nasa ako pa, pero hindi na siyang lakaw. Kunuha ko din eh. Oh. Ni ana ay. Mayo kay ni anak ka. Ganiyara ka nabot? Ganiyara. Unsa man, hubog ka? Kainom ng kamay, good. Naunsam taong ka, eh. Ingon ini na lang ka pirmi. Kada uli na ako, wa ka din sa atong gipuyan. Nga karon na uli ka, hubog ka. Naunsa ng taong ka, eh. Oh, sorry, gusto, di mo? Sige, kung bok-bok din sa tulipoy ay. Wakay buhatoy, wakay lingaw. Oh, tata, Sige, tuko ka lipay ko dito kahimtang, Eric. Ikapoy ako diri, uy. Oh. Wa na ilami ning akong kinabuhi, dinhi. Magsigil akong tuhok, dinhi. Pagpaabot ko, kanus ka mo abot. Ikapoy ako ni kinabuhi, oy. Labi na bigay kay Elias, dinhi. tata. Mapasagdi ko, kumuadto ko sa ko mga abiga. Makig-inom nila kay gusto kong malingaw. Permi kong makabantay ninyo nga magsigi og lalis ni tata. Oh, hey. Wala gito, eh. Ayaw lag kalain ha, pero may isulti ko nimo ba? Ha? Unsa man ati? Ako man ang nakitaan si tata nga gisabak og lalaki. Samtang nakig-inom sa iyang mga amiga. Unsa? Og aron ka gyud butuon ako. Panid-ina si tata. Morning dapit ang giingon ni Ate Bel. Hain magka sila, ha? Oh, tuora. Tili. Si tata nang gisabak sa lalaki. Tata! Eric? Usay buti pa sa buti niya akong nakita. Nganong gisabak ka ining lalaki? Ako may uyabay. Ano de? Uyab din mo? Ako ning katipon do, ha? Ikaw na mo! Ikaw na! Ikaw na! Anong kakayos wrong? Eric! Ganang imong gipag-isip akong mga gamit. Layas ining atong gipuyan. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Dong, pasailuan ako sa kong gibuhan. Pasaylo? Sa imo gibuhat ako. Muingon ka pasayloon di ka, ha? Naibaw ka ba nga sakit kay nga imo gibuhat ako ta? Imong giinsulto nga akong pagkatao? Mahal man utat ka. Pero nga nang imo manggugi pa sakitan ta. Anong nangita magkaglain? Ha? Lingaw-lingaw. Sabak pa ka? Lingaw-lingaw na to ga ako. Lingaw-lingaw? Ha? Lingaw-lingaw ra to? Nga nangita ka man og lain, ha? Gisabak kag laki! Ha? Dong, pasailuan lang ko sa kong gibuhan. Dili na ko mausap. Sorry ta. Mahal ti ka. Pero di ako madawat ang imong gibuhat ako. Biya na din. Kaya makigbuhat ako di mo.
Gimahal ko sa tata pero kinahanglan nga ako na siyang buhian. Kay kung padayon pa mi nga magtipon, moabot gihapon ang panahon nga magpakasa siya pag-usab. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga hikalan kaagi ni Eric nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulan paglisan. Kung ang lahat